nasa Kapitolyo sa Sugbo ang pagpangapodapod sa mga relief goods ngadto sa mga evacuees nga naapektuhan sa bagyong Agaton. Kitabangan usab sa Kapitolyo ang mga local government units diin adunay mga nangaguba nga kadalanan ug imprastruktura dala sa kusog nga pagbaha o pag-uwan tungod sa bagyo. Dito sa Capitol Warehouse, walay hunong ang pagpamutos sa mga relief goods sa mga kawani sa Kapitolyo. Mato ni Dr. Mary Rose Vincoy, Officer in Charge sa Provincial Social Welfare and Development kung PSWDO, nga giuna paghatod og relief goods ang upat ka local government units nga mao ang dakbayan sa Toledo, mga lungsod sa Tuboran, San Remeo ug Asturias nga mao labing daghan na naapektuhan sa bagyong Agaton. Duha ka trucks nga karga ang mga food packs ang gimobilize paghatod sa maong mga relief goods ngadto sa mga evacuation centers. Sulod sa maong food packs ang commercial rice, canned goods, noodles, vitamins ug mainom nga tubig nga ihatag sa mga katawhan. Since it's election ban, all our relief distribution is properly coordinated with the Philippine Red Cross. And at the same time, we provide notice to commission and audit. Only representative from the DRE sa PSWDO katong tanaw sa nga nalilibre. But ang mga officials is from the Philippine Red Cross and COA. Idiretso siya tagak na mo sa evacuation centers or sa LGU nga concern, and then sila na kay namay mo mga namay mga kuan guidelines ang pamilya karon. 20 ka LGUs ang gikataho nga apektado sa bagyo, adunay usa ka gatos upat ka barangay na apektuhan, duha ka gatos og napulo ang identified evacuation centers. Kapin 3,000 ka pamilya ang apektado o kapin 8,000 ka mga tao ang anaa karon sa mga evacuation centers. So, some of the evacuation centers, as I mentioned, nag-close na sila ganinang buntag, some karon po karon na. When we say closed, pasabot ana, meaning ang DRR, they found out nga okay nang mabalik sa silang houses. So, ngayon nag-close of 7, and nag-close of 9, nag-close of 12. So, muna siya ang kanang status with some of the evacuation centers. For the remaining, muto ato ang tutukan. But ang province is more on the augmentation side naman lang. Definitely, it's the local government unit concerned ang atong first responder. Dugang pa ni Dr. Vincoy na nakikoordinate na sila sa National Food Authority kon NFA sa isla sa Camotes diin mamahimo nga hatagan og bugas ang mga apektadong pamilya. Other LGUs will definitely be provided with relief goods. So, nag-abot-abot pa man ang ubang mga reports. Nayuban nga wala ni report yesterday, initial pa, then karoon na punaan. So we cannot set man o pilagito ka po ang relief goods, number of relief goods nga itong mag-provide nila. Pero katog yung top 4 nga mo itong giuna, kay kinanglano na yun nila. Kay mas daghan mag yung families nga nasa evacuation centers. Samtang, ang Provincial Engineering Office mitabang usab sa pag-ayo o pagpahigayon o clearing operations sa mga lungsod nga adunay nangaguba ng mga infrastruktura. Matod ni Engineer Hector Hamora nga 5 ka mga private contractors ang gitawagan sa Kapitolyo nga mutabang sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Dito sa lungsod sa Bourbon, diin adunay niliki nga dalan tungod sa landslide, tulo ka mga contractor ang mitabang nga mao ang Gonzaludo, Rubilia ug Freden Construction. Samtang sa lungsod sa Tuboran, nabungkag ang parte sa kalsada tungod sa kakusog sa baha ug mirespondi dayon ang FLA ug Falcon Constructions. Uban sa taho ni John Fredson Granada, kini si Mary Teresa Dorifa, SEC Mascom intern at